higala diha kita karon sa Plaza de Provincia dunay gipundere sa pundere nga usag ka dagkong debate sa usag Islam o CFD Ang may tubig na! Batok Islam madala sa Jerusalem na sa inyo guys! CFD mao si Efren Lapinya o ang mudala sa Islam mao si Right, itak. ang ilang tema mao kini si Kristo dili Roman Catholic religion mao kini ang ilang tema o ang affirmative side nini mao si itak sa Islam ang negative side mao si Efren Lapinya sa CFD Roman Catholic Church. Affirmative kinahanglan na mubarog siya sa iyang pag-deliver sa barog 10 minutos. Kunya, kanon siya sa 10 minutos, kanon siya ni Efren Lapinya sa Catholic Defender 3 seconds lang ang pagpangutan ng suod sa isa ka minuto ang tanan. Okay, kedua ikasabutan nga walay personal na pag-atake kundi ilagi lamang sa subject o sa tema ang ilang pag-aisbutan. Okay, kini si Dudong Bailon mao ang moderator karong gabi una. Okay atong ihatag panahon kanila ug atong hinumduman nga sa ilang pag rebuttal 5 minutes yapon ang ilang intensyon. Okay, akong ihatag ngadto kang itak para pagpamayag sa 10 minutos sa ka-Islam. 5 lang, 5 minutos na di ay. Okay, 5 minutos. Okay, akong ihatag tungod para pabarog. May gabi tanan ang sako kong atba na si Efren de Lapinya sa kabakiita ni Batidor sa CFD. Way pilih-pilih abot-abot din sa lain-lain lugar. Dayo-dayo na rin nya karon nag-abot ako din sa Plaza de Provincia many times na. Karon lahi na po among tema. Among tema ako balikon gusto ni tema Jesus dili Roman Catholic religion. Dili Roman Catholic religion. Okay, diretsahan na. Wala dagan patalastas. Sa pagkatao ni Jesus, yung identity, may balo makita nga si Jesus, kaliwat sa ni David, kaliwat ni Abraham. So, dili siya Roma. Dili siya Roma. Oh, dili siya Roma. Kaliwat man. O ya, karon sa Mateo 26:39, isa sa ato mga ilhanan nganong dili Romano Katoliko si Jesus ha. Nganong dili siya Romano Katoliko? Unsa may ilhanan? O mo ni ato mga sahin o ilhanan nganong dili siya Romano Katoliko? Mateo 26:39, ingon pa diri, ihapa siya sa yuta og nagampo. Oh. Kay mihapa pa siya sa yuta nagampo, dili na bulahaton sa usa ka Katoliko nga magampo maghapa. Dili na bulahaton. Pero si Jesus every time mag-ampo siya, muhapa gid siya sa yuta o mag-ampo siya kadto sa labaw mga gahom. So, klaro na kayo. Mateo 26:39, si Jesus mihapa sa yuta o nag-ampo. Kaduha, si Jesus nagpuasa sa Mateo 4:6. Di ba ni bulaton sa Katoliko? Dili.
Walay Katolik nga nagpuasa even one day. Way kaon, way inom tubig, way kaon snooper. Wala tayo iintay bisag usa ra ka adlaw tiyabaw. Pero si Jesus sa Mateo 4:3 nagpuasa si Jesus. 40 ka adlaw, 40 ka gabi o gibati niya ang kagutom. Gibati ang kagutom, brad, ang pagpausa makagutom. Pero si Jesus dili kat bailhan mo nga si Jesus dili gyud Katoliko. Kay si Jesus nagpuasa man. Kini siya usanay kabuluhaton sa tao nga laom og pagtulunan. Lagi siya gituan. Sa Juan, sa Mateo 10:12 o sa Juan 20:19 o usab sa 21, ang mga greetings ni Jesus dili po pang Katolik, dili. Usa may greetings mga Katolik. May gabi, may adlaw, may hapon, may unto. Pero kang Jesus, sa kiskutan ako nga mga bersikulo, peace be with you. Every time makita siya sa mga apostolis, mga tinunan, mga followers ni Kristo, mingon siya nga, ang kalinaw manakan nyo. Ihatag ko kaninyo ang kalinaw. Diya kay, di man si Iso sa kuha, di man si Iso nga Bisaya, sa ubang sa ubang nga basahon sa English, peace be with you. Nga, dito sa iyang lingwahe, kay Aramaic man si Isos, Shalom Ale. Oh. Kay usaba sa ka Hebrew o Hudiyo, ingon si Jesus, Shalom Ale. Kanang Shalom, Semitic language sa mga greeting sa Islam, Assalamualaikum. Ang kalinaw man na kaninyo, wag dili mo mabasa sa Biblia. Gamingon si Jesus nga, ibiligan niyo nga may buntag, may utto may hapon, wala. Dili na may gitudlo ni Kristo isip usa ka isip nga dili tumulo sa Katoliko. Dili na siya mo tudlo. So dili siya Katoliko. Ang atong tema, Jesus dili Roman Catholic. Mati na. Tapos sa Mateo 6 o Juan 4:22 ngadto sa Juan 4:24 si Jesus iyang gi-describe nga ang Dios dili makita. Ang Diyos sa Katoliko makita man. Ilan sa pamanggani sa krus, ya, napagay pabagbahag. Ya, napagay selebrasyon nga Semana Santa. So ang ilang Diyos si Kristo. Tao nakita pero diri sa kining Juan 10:12, Juan 20:19, Mateo 6:6, Juan 4:22-24, Jesus ay gi-describe, oy, ang Diyos dili makita, oy. Espiritu ang Diyos, dili mo lagway. So si Jesus doon na siya giilang Diyos. Ingon si Jesus nga kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Babasa na to. Kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Sa Juan 4:22. Kaya na may gisimba si Jesus, bot pasabot, dili siya Roman Catholic. Kaya ang iyahang Diyos is dili makita. Gihulag way ni Jesus ng Diyos dili makita. So inyo makita man, so di siya Roman Catholic. Hindi pa rin siya na. Tao man ang inyo, tao. Oh, sa Marcos 15:37, namatay si Jesus. Kini siya mga buluhaton man niya sa usa ka religion. Buluhaton man kung maila ba nato si Jesus Katoliko. Oh, sa Marcos 15:37, namatay si Jesus niya. Si Jesus na namatay. Wa man to gibal sa marbader. Wala. Wagani to si Apoy Nuipi kagabi. Tao. Ini kamatay ni. 10 minutos na. Oh, wala si Apoy, wala siya Balsamara. So mo nay problema kay dili siya Katoliko si Jesus. Wala siya Apoy na. Wa ko siya Apoy Nuipi ka kapag ampo sa gabi wala. Kuya, dili sa pito ka sakramento, rites o ritual nila. Dili sa baptismal o baptism si Kristo gibunyagan dili pare. Si Juan Bautista nga usa ka magbubunyag, usa po ka propeta. So dili si Jesus Katoliko. Kay ang nagbunyag niya dili pare kung dili usa ka propeta dito sa Jordan o River, dili siya Katoliko. Confirmation kisa may ninog ninang si Jesus gibunyagan, wa may ninog ninang. Pero sa mga Katolik tradisyon o sa ilaha lagi na ninong-ninang. So dili Katoliko si Jesus. Dili. Nga ini reconciliation, confession. Oh, but pasabot forgiveness of sins. Si Jesus mo mga ipagpasaylo. Dili Katoliko si
si Jesus, ang may pasaylo katurang mga Katolik at to mga umpisan sa pare. Pader, pasaylo ako pader kaya ako nakasala. Si Jesus wala na, di ba siya Katoliko? So dili siya membro. So di siya membro, di siya Katoliko. Kanya, anointing of the sick. Si Jesus di ba ito masakiton? Di ito masakiton eh. Namatay lang to si Jesus. Lagsik ang lawas. Namatay lang to, lagsik ang lawas. Di patay lang siya toyo. Pero di siya masakiton. Kanya, holy orders, order of man to be deacons, priest, or bishop. Si Jesus dili to pare, di po to bishop. Matrimony, marriage, si Jesus namatay, wag ito na minyo. Single ito si Jesus na namatay, wag ito katilog minyo. Unya, kini karon sa inyo karon nga holy matrimony, gisupak na magino na gitawag same-sex marriage. Pero nasa inyo civil sacraments, holy matrimony, marriage, babae ug lalaki ra ang kaslon. Pero karon nabag-o na sad ang ilang kaslon, same-sex marriage naman nasupak na yung civil sacraments. Tayo na. So daghang salamat sa 5 minutos pagpabarog. Okay, salamat kayo sa atong son na si Itak sa Islam sa iyang pagpabarog. Mao ang tema si Kristo dili Roman Catholic religion. Ug karon dianaw sa kita sa atong son si Efren de la Peña sa safety Catholic Faith Defender agi pagsupak sa pagpabarog sa atong son si Itak. Bali of 5 minutos pag 3 minutos pagpangutana. 3 second pagpangutana. 1 minute. 3 seconds pagpangutana. Tubagon sa 1 minute. Pwede, tubagon of 1 minute. Unya, suot sa 5 minutos. 5 minutos. Ilang kasabutan. Suot sa 5 minutos. Sige, ternyata kang Itak mau ang pagpanubag o pagpangutana sa atong igsoon si Efren de la Peña sa Katolik. Salamat kayo Mr. Richard Gudong Bailon sa kapatisan dili Katoliko. Bato pa sa proposisyon rin Jesus dili Roman Katoliko. Pangutana biblical ni o dili? Biblical. Biblical. Premise ko Mr. Richard sa Biblia the kingdom of Christ which in the Catholic Church. Ang girian ni Kristo na sa simbahan ng Katoliko. Pangutana karon magini sa Katoliko sa Kristo ang gunon mo nga nasayop ka sa mong kabarok. Nasahod ko na. Dan Daniel 2 ko Anong isa ka? Ay, presento. Oh, Director. Pwede ba? Oh, pwede rin ako. Pwede panood ako. pwede. Daniel 2:44. A the kingdom of Christ in the Catholic Church, which cannot be destroyed. The kingdom of Christ in the Catholic Church, which cannot be destroyed. Pangutana sakto ni pagka-istorya ni Okay. Ari ko ng imong cover. Ano itong imong cover? Ang sa imong cover? pero dito rin po Dito rito. Kaya sa categorical question ang iyang pangutana sakto ba baga usa. Sakto di. Sa iya nabasa, Kingdom of Jesus Christ. which in the Catholic Church. Oh. O lagi. Baga sa dili sakto. Kung sa babasa na to, kung na siya, sakto na iha sa ibasa. Ganun. Kaya babasa. Ganun, may sakto man. Kingdom. Sakto kung ibasa. Sino pangutana? May sakto mo na yun eh. Asa kay kuan. Napaman sa Sige, speaker. Sige. Oh. Ang iyang ipabasa sa ako, King James, asa to? Duay Rims Bible. Duay Rings Bible. Pero, moderator, kanang ihang ibasa, wala pa man mataw si Jesus ana. Laan naman sa Bagong Testamento. Kung kanayang basihan, ay babasa. Pero sa New Testament na tao si Jesus, ito na sa New Testament. Kanayang babasa Old Testament man, wala pa mataw si Kristo.
Taas ang pangutana. Oh. Lalo Dili ko pangutana. record sa cellphone, Brad Edmond. Ay mo rin. Worldwide mo. Nangyangkon ka nga, ang i-premise mo basa rin nga, the kingdom of Christ which is the Catholic Church. Sakto ba ni Brad Royal Itak, Muslim? Oh, kaya pag-angkon mo sakto, wak ka mamakakit. Kapag, Ako, ay, ang pangutanan ko, Pangutana, sakto. ang iyong pag-angkon kanina nga, sakto nga kung ibasa. Kaya pag-ingon mo, sakto kung ibasa. Wak ka mamakakit. Wala ka mamakat. okay. Kaya ingon nga wala pagpamakak. Wala ko na makak kay ang iyang gibasa King James wala pa mataw si Jesus sa diya sa Old Testament. Ang iyang gibasa Old Testament man na naa sa New Testament na tao si Jesus. Wala ko mamakak. Oh, sakto ba? Oh. Pero, Wala ko na makak. Sir, pangutana. Old Testament man na. pangutana. Oh. Kining proposisyon mo ang ihatag ng rito, dili Roman Catholic Church of Christ. Asa mabasa bila dili siya Roman Catholic Church. Litra por litra mabasa mo. Okay. Oh. Moderator. Ako to bago iya pangutana asa daw mabasa sa Biblia nga dili Roman Katolik. Okay. Ang akong giingon sa mga sign nga gibasa sa ako more on New Testament. More on New Testament nga si Jesus namatay, wala siya gibalsamar, wala siya gipangadyan og ribi kagabi. Muna ako mga katugpay na ko. Objection. Kaya di ba? Regarding sa akong puso sa amin na dili responsive ko ba? Kaya sa proposisyon na yun. Sa ba ang pangutana? Ang Jesus dili Roman Catholic religion. Mo man eh, wa ko mo na Haji o namatay siya. Pumunta na sa base sa tema. Mabasa bas Biblia nga dili Roman Catholic si Jesus. Okay. Specific. Ang akong tubag og specific nga words nga dili Roman Catholic si Jesus dili mabasa sa New Testament, dili mabasa sa New Testament, pero ang iyang mga puluhaton mabasa nato nga dili siya Catholic. Wala. Wala yung pangutana. 1 minute na. Oh. Minute. Salamat sa imong tubag. Sino pangutana? Ato ba nimo gaganina nga Juan, na si Jesus, anak ni Maryam. Sura 5:72. Ano daw ng Qurana? Sura 5 Nakukuran rin sa si Mesias, ang Mesias, Jesus, anak ni Maryam. Unya, Sura 5:72. Si Jesus, anak ni Maryam. Ningon maka nga dili Romano Katoliko. Asa mabasa sura nga dili sa Romano Katoliko. Ato basahin mo gino na. Sura 5:72. Di ka rin basa? Asa na pinta kay taas man eh. Ako basa na. Surely, we have disbelieved Jose Allah is the Messiah, son of Miriam. Oh, Messiah siya. Oli, pangutana na ko. Ako gingon nimo, yung imo gibasa sa Sura 5:72, Messiah siya. Oh, si Kristo na. Ang atong tema dili Roman Catholic. Oh, karon. Oh, dili siya Catholic, Oh, dili. Messiah siya. Oh, karon. Kay dili siya Roman Catholic. Imo ang kuno ron, ang Muslim siya? Yes. Ha? Yes. Yes. Ang Ako ro ko. Ang Muslim si Jesus. Oh. Sino ba na? Mabasa ba sa Quran, word for word, verbatim, na si Jesus Muslim, word for word? Yes. Di basa, balik ko basa. Ano mo basa? Sa Sura 2. Isa. Ang tema. Wait ah. Oh, wala. Dili kay Muslim ba? Ito ba kayo? Ito. Ang tema ninyo, pamatutan ni Jesucristo, Katolik, Roman Catholic religion. Very good. Salamat moderator Dili pagpainundog. kay Lain na debate, another debate. Ako bala, sunod tingali. Oo. Gusto ang pangutana. Pagpangutana friend, kan nalayo ka. Ayo pag nalayo friend. Quran man. So, Basta. yung mga Last na question mo friend, nalayo ka. Sura 5 sa 69, ubos, naiputong sa Quran. Quran man na, sulod man na. Sura 5. Sa ito ba din eh, tinuod yung Quran. Ay, komentaryo. Ay, wala yun. Happening time. Oh. Ang mga sikta mula sa Kristyano,
Oh, Kristyano, kuning Kristyano, genuine Kristyano mo man ng Roman Catholic Church. Imo bang dawaton nga sulod sa Quran na word Kristiyanos? Sakto ni, na word Kristiyanos? Ah, Usa na bersikulo sura ubos sa Sura 5:69. 69. Kanya, may footnote rin. So, kaya tungkol sa Kristiyanos, nasulat sa sulod sa libros Quran, tinuod din, yung dawaton nga anis Quran ang word Kristiyanos. Kristiyanos. Moderator, ang atong giingon na sa atong iti mag-aproba nimo prin dili Roman Catholic. Wa ta mag-isko og Kristiyano. Moderator, objection. Muna ako nga akong tubag, wa ta mag-isko og Kristiyano kun dili Roman Catholic religion. Oh, so kaning Roman Catholic Church mo ni genuine Christians. Naaman sul sa Quran. Sakto na dili. Moderator, objection. Focus ko sa tema. Focus sa tema, friend. Ayaw paglayo. Ang atong tema, masaro ko balik ko. Jesus dili Romano Katoliko religion. Be, Dili surputan na. wata magyutong Fokus sa Christian. tema. Pagtubag ni mo kanina nga walay mabasa si Jesus dili Roman Catholic religion. Time na. Wa ka mamakakito? Time na. Ramay ra kang oras na. Next time na lang. Sige, Sige. Salamat kayo sa pagbabarog o pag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 
pinya sa Catholic Faith Defender iyang pagsupag sa maong giparog sa television si Itak si Islam aking pagsupag niya doon siya 5 minutos sa pagsupag niya sa parog. Okay. Salamat yung Mr. Moderator Badudong for naging klaro kayo nga kanina akong tana niya bakit tulong sa Diyos. Daniel 2:4, the kingdom of Christ which in the Catholic Church. Sakto ba niya pagkasulata niya sa Biblia? Yun siya nga, Sato Daniel 2:4, duay rims. Yun siya, sakto, huwag isupak. Awa na, daog ng debate diyan nanda sa unan ng mahutana. Daog na kay, yun siya, sakto na. Then, the kingdom of Christ, which in the Catholic Church. Klaro kayo yung gibasa mo. Ya karon, Diyos ba na ko pangutana? Wa pa ka mamangak sa pagangkor mo kung ganina nga ang Daniel 2:4 nga imong iyang guro nga sakto na sa wala ko mamakak. Aperting kaaso pinangakat. Kaya, musman mo ginagawa pa sistema, kaya yung sa pa sistema. Kanang imong tema, bisag negatives. Posisyon na, o yun ka na. Jesus, dili, Roman Catholic Church. Mabasa ba sa Biblia? Siya, wala yung mabasa. Apert kuman ng debate. Iharan labita mga kiksunan. Lintuwat o binanggangat. Lintuwat. O niya, akong gimaitas kuran mga kiksunan kay Muslim atong batbat. Ang Sura 5:69 ubo sa footnote na ay gitawag og Kristiyanos. Kung imo na i-google ang Kristiyanos o Christian o niya gospel, repredio ng Jesus Christ, sige google mo na. I think mo ng panahon nun. Sa ito ba kanang nadiri sa buwan, Kristiyano, sila ay kilala kanila. Oh, sa ito ba, kanang Kristiyano gisputan ni sikta. Sa ito, wala pa undog yun, sikta mula sa mga Kristiyano. So na yung reliyon na yun. Yung sa mga reliyon na ni kang Jesus ni. Ya Kristus naman. Pamalipander sa Roman Catholic Church. Ya, kumbander sa Roman Catholic Church. Sura 5:69. Footnote. Oh, Kristiyanos, oh. Sikta mula sa mga Kristiyanos. Sikta. Sa ito pa may pundok si Jesus Christ. Kung sa may pundok ka. International Encyclopedia
volume 15, page 520. The Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church. Comparable the twofold Church of Jesus Christ, its founder who was both human and divine. So si Cristo mo'y founder sa Iglesia Katolika Romana. Ruler Encyclopedia, volume 5, page 106. The Catholic Church has divine society founded by Christ. Nangyari sa Biblia, Matthew 16 verse 7, si Cristo nagtukurog sa Iglesia. So I tell you, Peter, upon this Catholic Peter. Even nag-isipin, Mateo 16 verse 18. 16 verse 18. Usa ka Iglesia ang gitukod. Usa ka Iglesia, Acts 9:31 sa Griego, imin on Iglesia Catholic, this Judaism, Galileas, Samaria. Irene kinit oy ko mulibini. So Iglesia Catholic, oy gitukod ni Cristo. Kung founder ka sa Roman Catholic, di Romano Katoliko ka, nya iyo man sa nang gianggon. Wa ko mabasa nga dili Roman Catholic Church. Perting wa ko pabarog si Ruel Itaka Muslim ning kining karong gabiyon na sa Plaza Independencia. Salamat kayo, Dilapinya, sa inyong aking support. O, mana ang iya 5 minutes. Karon diyan na usap kita sa itag sa Islam agi pag cross-examine. Okay. Kung yata kaniya ang pagkana. Daghang salamat, moderator Pailon. Pangutana na ko nimo, friend. Kini bang 7 sacrament ituman ba ni Jesus isip sa atong tema Jesus dili Romano Katoliko? Ituman ba ni Jesus kining 7 sacrament? Ituman o wala? Anang pangutana Mr. Brito, misleading na kay wa mas di man mo. Kay Jesus dili Romano Katoliko. Pero tumagong gyapon ako na. Yak chan. Oh. Si Cristo mo founder sa 7 sacraments. Siya mo founder? Klaro ana siya mo kurga. Imo na gingon nga wa sa tema so dili balik ang iyang mga pangutan. Sa pangutan. Wa mas tema. Wala sa tema. Wa maliban mo siya. Oh. Eh, well, tumagong na ako sa pagchan. Dili ko dito bagunin mo kay wala. Ah, Siya man tas tema. sige. Tema kita. Sige. Sunod pangutana. Pangutan. Moderator kada ding ako kini ding tema Jesus dili Romano Katoliko. Kini ding 7 sacraments dili din sa iya sa Roman Katolik. Ito ko lagi ni Cristo. Ano ba ganun? Depende man gud na sa inyong mga soul. So ako ay ko lang ko maminaw. Focus ta dire sa ako dili mo lang ko. Sa dili balik. Sa balik. So padayon sa imong tubag ay imong mga pangutan. Focus lang yun sa tema. Okay, fokus sa tema. Ari ko sa ako gipahayag kagaya ng moderator. Kini bang pag-ampo nga maghapa moderator ba? Jesus nag-ampo naghapa man eh. Usa ba ni nga buraton sa Katolik niyo dinhi? Oh, ako ni address sa kwan akong gatbang. Ining pag-ampo nga mohapa ang tao ba sa Diyos ng mga gawom sa tanan. Bulahaton man ni sa Katolik o dili? Ang tubag na ito nga naghapak ng ampo. Ang timan na ito, ba? Na irrelevant vision na yung Jesus, dili Roman Katoliko. Oo mo na. O, bita na yung mga sayang kanina, kanina munawat sa ngayon ko sa timan. Hindi ka sa iya. Oo. Misleading, pumunta na. Puro misleading. Ina lagi dili di mo matubag. Kay klaro ba kayo si Jesus? Oh, sige, lahi nga pangutana. Oh, lahi nga pangutana. Kini pagpuasa ni Kristo. Di kini pagpuasa ba? Usa man ni nga bulahaton tulumanon. Iya ba ni sa Katolik or dili iya sa Katolik? Kay si Kristo giangkon man na ninyo nga Katolik. Karang pagpuasa na sa mga Katoliko ng fasting sa kanang daing adlaw sa kining Miyerkules sa Batlis. Biyernes Santo. Ay para full fasting na partial fasting. Nanas Katoliko. So sa Katoliko, si Kristo Katoliko na nag niuyon mo siya. Padayon.
Kamaw kaya ako nga, moderator, kamaw nga at bang mo pili-pili siya. Puro siya nga irilibat, pero sa akong ipangutana karon, o pagwasa gitubag niya. Pero sa paghapa, nagalanganin siya. Okay ra, way problema. Oh, lagi, way problema. Okay lang, sige ra ato rin pagwa kay ribatan. Oh. Dahil asa, nag-isgot man gud ka nga kuwan man to ang pagkapa sa kuwan man to sa Luwaton ba to sa Romang Katolik? Ito iya sa ito ba? Kira. Kira, sige. Oh. Kini pagkamatay sa tao ba? Di ba? Tulo ba naman sa Katolik? Oh, ako i-address sa moderator sa akong katbang si Prim. Ay, ayaw klikay, Prim. Ay, klikay. Oh. Kini ang Katolik, kung mamatay, bagsamaron. Di ba? Oh, tubag. Kini Katolik, kung mamatay, bagsamaron. Kaya, si Jesus, namatay, wa man to bagsamar. Wala gipangadsian og 9 kagabi. Hanto na lang, kapanahon na lang kuno sa isig Katolik daw, pangutanan nako. Unsa man to si Kristo, Katoliko dili? Karena po ito na hawa na sa tima na gawa sa topic. Ang tima, sa dili, Katoliko, Romano, yung kanang balsamar, ako ano, ngamatay mga tao, negosyo mo na sa bunararya. So, yung pila mo na simbang Katoliko, ang Katoliko mamisa ng patay. Mamisa ng patay. Misahan na niya yung patay. Misahan ng patay. Bunararya. Ang pangutan na karon ako ba? Si Kristo ni gamit ba og Holy Rosary? Isip o sa ka giang ko nimo nga si Kristo Katoliko founder imo na ipagpangatan si Katoliko founder nagtukod sa Katoliko. Nagamit ba siya og Holy Rosary? Karena ako nang tumagot. So ini to qualify man, sir. Ang Holy Rosary usana ka debosyon. Debosyon ba? Debosyon lagi. Debosyon pa mina sa pagtukod ni Kristo sa iglesia. Ko man na siya. Gi-practice sa Romano Katoliko. Sa may Debosyon. gusto ko cancer. Yes, ito rin ang cancer. Bago mo sa ba o dili? Si Kristo ni gamit. Si Kristo, pinasa, itugot sa Holy Rosary. Pinasa, itugot sa Holy Rosary. Okay, di man na, di man Holy Rosary ba di man na Holy Rosary. Anander di bista magdibatin ng topic Holy Rosary. Ang punto, Mr. Monitor, itugot si Kristo ng Rosary, biblical na siya. Ang atong tima nga si Jesucristo Katolik religion siya. Ang iyang pangutana sa buluhaton na gibuhat sa Romano Katolik yung isip paggamit ng Rosary. Si Jesucristo nagamit ba isip membro Nitugot. Siya may founder sa membro pa may puti ko patuloy. Dili. Si Kristo may founder sa Roman Catholic. So iyang giangkon kanina. Sakto na. The kingdom of Christ which is the Catholic. Muslim. Unya kana ang Holy Rosary. Itugot ni Kristo biblical ang Holy Rosary. Biblical. Mabuti. Okay, ang magamiton mo siya may founder ni Romano Catholic. Wa pa na mga kilas sa Romano Catholic. Siya may okay. Pwede ba? Bisag buhangan siya. Kaya alanganin siya. Kaya Chan. Muna mo tanay. Doon mo tanay. Doon mo tanay. Salamat kayo sa pagpapalibati na nata sa Libatal. Una sa pag-ibag sa maong lima kanon sa ilang Libatal. O si Efrain de la Piña sa safety at the negative side. Okay, nasa 5 minutes Libatal. Salamat, Brad Dudong, Mr. Monitor. Isip negative side sa art architecture debit ako muna mo. Tapi una nga ang proposisyon niya si Jesus dili Katoliko Romano negative daan ang proposisyon sayo na daan siya may siniguro mo niya yan yung suwat pero ako siyang gilargaan sa sayo pantima kung mga ingon nga dili na debatable o debatable ka tinawag pero ni ako siyang isakyan okay positive ang affirmative so ako lang ilargahan o bitaw nga nalintuan na yun sa umungutan na primero asa mabasa sa Biblia nga si Jesus dili Roman Catholic so wala mo basa hindi daog lang
sa pamayang komunitima. Yang affirmative speech niya, ang mga practices sa Roman Catholic Church, o yang pamatuod para dili Romano Catholic Jesus. Kanang sibid sa Province of the Church, yang giwiskutan. Si Kristo, Jesus Christ, was instituted by seven sacraments of the New Law. Siya may gatukod na. Yan yung mo siya kanina, si Kristo dili pare, huwag ikabasag Biblia yun. Sa Hebreo 3.1, Hebreo 4.13-15, great high priest si Kristo. Labong pare. Labong pare. Kunya, mismo ang Quran yun. Sa Surah 5.19 ang nabasa kanina. Sikta mula sa Kristiyanos. Kung imo na i-google, search Cristianos, Gospel, Revelio de Cristo. The Roman Catholic Church traces its doctrine, history, all the way back to the Apostles of Christ, only the Christian Church, Roman. Ang Cristianos na Romano Katoliko, sa Tomas Cristo, matubas Quran, Cristianos, yung Katoliko, Jesus Christ, kami sikta rito. Sa akong napagnigar sa Muslim niya. Sakay sa kanina nga, sa ito pre, Muslim ni Jesus Christ. O man na yung ilugwa na. Yung pumunta na, mabasa ba? Di kabasa ni siya na. Jesus Muslim. Di siya kabasa. Pero another repeat, ibadlong sa dito. O niya, sa una ng kong pumunta na, huwag siya kabantayin Daniel 2.44, the kingdom of Christ, which in the Catholic Church, duway rims. Ay pasahan nila duway. Muna standard, muna yung unang Biblia. Karaan. Tinitito mo na yun. Karaan gini. Karaan yung duway. 6:16 dito. The Holy Bible duway rims. Sa ito ba, siya may founder sa Roman Catholic Church. Understood na siya Katoliko siya. Niya, kanang rosary, debosyon na si Bahang Katoliko Romano. Akong argumento kanina, ditugot si Jesus Christ sa Holy Rosary. That is biblical. Biblical na siya. Kung sa yung mga pasting, puasa, matagtuig na. Merkulis sa Badles o Birnes Santo. May mga taong gitawag ko fasting di mo kaog daghan kay kanang pagampo sama ni Kristo nagfasting sa to Mateo 9:15. So dili mo Muslim si Jesus kundi Katoliko yun. Sandal ng libro ng Pilipsiya klaro kayo yang Muslim Bagura 610 yang Roman Catholic Church 33 di ano di bini gauna pas Muslim pila katoy pintahan na pila katoy Bagura sa Islam kunang pagano ang Islam dili Kristiyanos yang Quran Kristiyanos man nami Kristiyanos kanang Islam pagano na pud musabot dili siya Kristiyanos ang Muslim kato ba anong ang Quran na nami Kristiyanos yun dili nga gamit sila sa kuan sa Katoliko. So ang ipabarog ni Brad Royal Itak yung proposisyon nga ito Mateo 26:19 nga nagampo si Jesus siya nga mahan isip tao ni Kristo iyang i-picture out nga ang mga tao mampot na sa Diyos pero wa sa pagpasabot na sa Kristo din ni Diyos. Hebreo 8 ang imong trono Diyos bulungtan ang tuntunan Diyos Jesus wanjis ako man usara sa mga Diyos kung yan napita nalituad na lukapa natikuka si Royal Itak ang Muslim din di Batia. Salamat kayo sa salamat kayo sa mga libatang naghihimo sa Pilson si Pindra sa safety tuloy po depender karon na sa pagkanato Pilson si Itak sa Islam kaya libatang 5 minutes po. Daghang salamat sa mati ko na to moderator Dodong Bailon saka moderator sa debate sa debate namon ni Brother Efren. Basa pa kayo sa baba ni Brother Efren sayang basa pa kayang baba karon sa iyang pagpabuhagay nga ang tema kuno namo dili debatable ka Jesus dili Romano Katoliko basa pa sa iyang baba karon mga igsunan gadi kuno debatable pero iya gidawat iya gi-accept nga ang tema namo
pamatundaan na nako nga si Kristo dili Romano Katoliko. Pero iya gidawat. Yan yung mga bahina na luka pa ang akong kalaban ani. Kaya nga naman sa uban ako mga pangutana, naglikay-likay siya. Dili na relevant ang question sa tema. Naglikay-likay, pero uban ako mga pangutana, iya gitubag Marukoy akong kalaban kamo kung maka-encounter mo ni Brother Efren, magbantay mo anit pa iya pagkapamukoy. Likay-likay. Oh, likay-likay yan. Oh, ang tema karon, ingon ko nga Jesus dili Romano Katoliko o dili Roman Katolik. Pero niabot siya ang founder. Si Jesus kuno founder sa Katolik. Ang tema namo wala may mag-isgot og kinsa founder sa Katolik. Kung dili si Jesus dili Romano Katoliko. Daghang mga buluhaton diri sa gibasa nako sa gikan sa Biblia gina. New Testament gina kasagaran New Testament wala ko mag-touch diri og kanang Old Testament. Oh. Kasagaran yun sa nasa New Testament. Si Jesus nagpamatuod nga dili siya Romano Katoliko. Oh, dili siya Romano Katoliko pero matud pa niya dili kuno debatable. Ya Kristo founder kuno. Si founder wa man ta mag-isgot og founder oy. Wa ta mag-isgot. Iyo ko nimo sa kini paghapa sa yuta bulaton mas Katolik imo gitubag pero pinalahi ingon ko kini pag-ampo ni Jesus iya gigangkon nga ang resulta na Muslim na si Jesus oh iya nasabtan day magkikigsunan nga si Jesus usa ka Muslim. Salamat Brother Efren sa imong pagdawat nako brother 2 minutos o 1 minute ha. Salamat brother sa imong pag-angkon nga si Jesus day usa ka Muslim. Wa pa gani mahuman ang debate gidawat ni Efren nga si Jesus day usa ka Muslim. Oh, salamat Brother Efren. Kuya si Jesus kay namatay man. Oh, klaro kayo nga wala sa pangaji, wala sa balsamaran dito sa lubong. Mao na bulaton sa mga Muslim. Kada bitaw mamatay ka dito sa lubong putos ang panapton puti. Kuya pambutan, wala ba samar. Pero sila hinigosyo kano. Salamat Brother Efren, imo na pagitugan nga negosyo gid ni. Negosyo. Sa Katoliko. Ya karo pangutan na kinsa may tagya sa sementeryo. Negosyo man na. Adi lang magsama ka mo dai bahala. Discover lang mo kay di iyang giangkon nga negosyo. 1 minute. Okay. 1 minute man. Oh. Kini. Ako basahon diri sa Quran nga si Jesus pila usalang ka skulo. 19:36. 19:36. Ingo dire. And verily, Allah is my Lord, your Lord. So worship Him alone. Muna giyon ni Jesus said, and verily Allah is my Lord and your Lord. So worship Him alone. So Brother Efren, si Jesus dili siya Katoliko, kundi nag-invite siya nga paampuon mo sa Allah. Oy dili siya. Dili siya Romano Katoliko, nagapa siya. So dinay bahina mga kaigsuonan. Gusto gid mo lusot si Efren sa iyang mga tubag sa akong mga pangutana. Pero lusot pero pisat. May wala na siya lusot para wa pisat. Mura kamatis na lata. O daghang salamat moderator. O sa daghang salamat Brother Efren sa atong debate karong gabi na. Okay, salamat kayo sa nindot kayo debating Jesus dili Roman Catholic religion. So nabati na ninyo mga tigala posisyon o unsay posisyon kanila. Salamat kayo Brother Efren sa Catholic Petipindero sa Islam.